Ubay-ubay ang napasidunggan ni Mayor Raymond Alvin Garcia atol sa flag raising ceremony kagahapon Lunes, Oktubre 14 tuig 2024. Nag-una niini ang PNP ug PDEA human makasakmit og 34 milyones ka pesos nga balor sa gituohang shabu gikan sa usa ka ginang didto sa Barangay Careta ni adtong Biyernes, Oktubre 11 niining tuiga. I would just like to thank the PNP together with PDEA for a job well done. I commend them and I congratulate them. Hatagan nato slag masipa gigayo nga pakpak. Gipasidunggan sab sa mayor ang buhatan sa Local Civil Registry human masakmit ang 4th place sa 2023 Outstanding Local Civil Registry Super Extra Large category niadtong Oktubre 9 tuig 2024 didto sa kauluhan sa pagpanguna ni Attorney Evangeline Abatayo. Wa sab magpauwahi ang Cebu City Office for Substance Abuse and Prevention kun COSAP sa pagpanguna ni Jonah John Rodriguez sa Gawad Kaagapay Award nga gipasiugdahan sa Department of Health ug ang Public Information Office nga nahimong third placer sa RDC Blog Contest sa bag-o lang natapos nga RDC Week Culmination Program. So they were recognized on their efforts for expertise and commitment in the implementation of the substance abuse program of the Department of Health towards our shared goal of a drug-free Philippines. Samtang nagdala og garbo sa syudad sa Sugbo si Kirsten Candice nga naka-award atol sa SEAM International Math and Science Olympics sa Bangkok, Thailand ug ang 11 anyos nga si Luis Nicole Rusit Calabroso isip Teen Global Philippines 2024 ug mao'y magdala sa ngalan sa Pilipinas sa Miss Teen Global sa nasod sa Malaysia sunod tuig. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.